katong sa pa ko kadikon na isa ka tawo nga miduol sa kuha nga mangutana siya nga tawag na mahug father ato, "Father, siya nga tinuod ba yun nga ang Ginoo mutubag jud sa ato ang mga pagampo?" Anay ko, "Oo, mutubag jud siya." Siya nga nung karon hantod karon na ako'y giampo gipangayo sa iya, mura magwala niya tubaga. Ningon ko, okay na, kinang wala pagtubag niya, tubag na sa Ginoo. Mga kaigsunan, sayod man kita, no, ngun sa ning pagampo. Gani si Jesus mismo, diya nakasentro ang iyahang kinabuhi. Sa matag desisyon, matag karon ug unya, nakasulat man gyud sa Biblia, si Jesus mugahin jud og panahon alang sa pagampo sa iyang amahan. Gani iyang gitudluan pa gani ang iyang mga apostoles kung unsa ang iampo o unsaon pagampo. Basig usahay manggod makalimot kita atubangan sa Ginoo nga kung natay pangayoon ginabang makaingon ta automatic nga ihatag gyud niya. Ang lisod nga kung kita mag-expect nga tumanon jud ni sa Ginoo ang atong giampo sa iya. Mga igsoon atong hinumduman nga ang Ginoo maminaw gayud ug mutubag sa atong mga pagampo. Pero kini dili subay sa atong gusto ug kabubuton kun dili sa iyaha. Kung magampo kita, dili pwede nga ang ato ang pagbuot gyud ang matuman kun dili ang iyang kabubuton. Kung ato araman daing kabubuton ang matuman kung muampo ta, anong magampo pa man ta, no? Mo ni kasagaran trap sa tuang pagampo. Bisan gani ako sa una, seminarista pa, maupod ni ako ang pagtuo. Nga kinabitang muampo ta sa Ginoo as if ato siyang diktahan nga Ginoo unta mao ni ang mahitabo. Nya kung mao ang mahitabo subay sa imuhang giingon sa iya, ha? Makaingon ta nga, buutan kayo ang Ginoo, no? Kay gitubag yun niya. Kunya kung dili, unsa man nato ang buhaton, mundang na batag ampo, or di na gyud muampo. Mga na, ang Ginoo ginasayod sa ato ang mga panginahanglanon. Sama pananglit sa, kung ikaw amahan, no? Inahan, na kay bata, mga 2 or 3 years old. Nya, gusto kayo mo hulam sa imong cellphone, kay gusto magdula. Ikaw pod, kung mangayo siya sa imuha anak, smartphone, hatagan da inimo. Bisan tuod nga nangayo siya, pero dili pa man naangay sa iya, ha? Kay, sa niya pang paload, pagpagasto, tanan nga mga features, di na niya magamit, igo raman na modula. So ikaw pod, naguna sa imong nahuna nga tagan, pero dili isa, no? Maupod, no? Sa itong mga pagampo, nagyoy tubag ang Ginoo. Dili pwede nga wala joy tubag. Siguro moingon siya nga pagampo nato karon, no, sa atong mga gipangayo. Moingon ang Ginoo nga yes, granted dayon. Tungod kay nakita niya nga need man nimo. Moingon siya nga dili isa. Kay basig ihatag na ko ni sa imo, ha, umaabot basig lahi ang dangatan ani. Kay napamay kung wala pud gihatag karon siguro magpaabot ta nga napay mas nindot nga giandam ang Ginoo alang kanato. Sama pananglit. Katong nigawas ko sa seminaryo, na ako'y kabat sa high school, last nang kauban na po na ako. Sipat po kaayo. Nya karon na maestro. Nya, nakunahon ako sa ino, sa kung kagulingon sa una nga, paggawas na ako, sige, maestro po siguro ko ani, no? Niadto ko sa iya, ha? Manghiram ta ko reviewer, kay naka-earn mo ko education units. Ang giunsa ba nga, one take lang, nakapasar. Giing naraman ko niya nga, suspert, ampo, daghan ato. Akong reviewer, ambot, asa na to? Ampo ra gyud, no? Nya, ulaw gani kayo pagpasar na ko, kay igo ra gyud ko nakapasar gyud ba. Pero at least napasar, na maestro. Alike sa among isa kasilingan nga gikan sa pamilya nga dili ni panglibak, ha. Observation lang namo ba. Kinabang gikan sa mga bright nga pamilya, na sila'y doktor, engineer, unya siya mag-abogado. Nga tungod kay bright lagi naandan nag-take og kuan law board exam
Unang take, wala ka pasar. Ikaduha, wala gyapon. Gingnan nga, kinanglan siguro nga may kagtabang sa Ginoo. Ampo ka ba? Hindi na kinanglan na. Kay, kaya kay ni. Kaya lagi kayo ni mo. Pero pila na ka-take, naabot nag-upat, wala gyapon ka pasar. Ngayon, no? Sa kinabuhi ba? Muna, sa atong pag-ampo, labaw sa tanan, no? Sa atong pag-ampo, pagpangayo sa Ginoo, ato daw ang pangutanon ang atong kaugalingon sa atong giampo o gipangayo. Una, kining atong giampo o gipangayo sa Ginoo, alang ba sa atong kaugalingon lamang o alang pod sa uban? Ikaduha, makaayo ba nato kining atong gipangayo sa iyaha? Makapahimo ba natong maayong tawo o makapahimuot sa Ginoo? Ikatulo, alang ba kini sa kaayuhan sa tanan o sa kahimayaan sa Ginoo? O sa katapusan, ang atong mga giampo o gipangayo sa Ginoo, uyon ba sa kabubuton sa Dios? Manalangin ka nato ang atong Ginoo, palihog manindog ang tanan.